kining pagtuo igsoon. So ang atong tema maigsoon kining pagtuo sa Dios. Hallelujah. Importante maigsoon sa atong kinabuhi nga ilabi na sa atong paglakaw diha kang Kristo, sa atong pagpangalagad sa Dios igsoon higala nga aduna gayoy kitay hallelujah pagtuo ug pag-ila sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. So nining kahaponon igsoon higala atong ablihan ang atong mga Biblia dinhi sa Hebrehanon. Hallelujah. Hebrehanon 11 bersikulo hallelujah 6 maigsoon. Hebrehanon 11 bersikulo 6 hallelujah atong basahon ang pulong sa Dios matud pa dinhi. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo, kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Hallelujah. So dalaygon ang pulong sa Dios kining kapunon so higala. So ang atong tema pagtuo maigsoon. Hallelujah. So ang Bible nagasulti mga kaigsunan nga walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kung muduol day kita sa Dios mga kaigsunan, matud pa sa Bible nga walay makapahimuot kaniya, walay makapahimuot kaniya or walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi gayud sa atong pagtuo kaniya. So kung maghisgot ang pagtuo mga kaigsunan, hallelujah, ang nasulat sa balang kasulatan, hallelujah, walay lain nato nga makita nga sa Old Testament maigsoon nga kanang proven and tested na gayud mga kaigsunan nga alagad sa Dios nga grabe ang iyang pagtuo ngadto sa Dios mga kaigsunan sa iyang kapanahonan. Walay lain nga nasulat sa Biblia mga kaigsunan kanang gitituluhan siya og Father of Faith mga kaigsunan nga amahan sa pagtuo maigsoon. Walay lain nga gibanggit sa Biblia mga kaigsunan si Abraham ragayod maigsoon. Kung magahisgot kita sa pagtuo kang Abraham mga kaigsunan, ang pagtuo ni Abraham mga kaigsunan atong makita nga tested gayud mga kaigsunan nga sa dihang sa iyang kapanahunan sa panahon ni Abraham mga igsoon nga grabe ang iyang pagtuo ngadto sa Dios igsoon. Hallelujah. So pangutana mga kaigsunan, asa gikan ang pagtuo? Hallelujah. So ang tubag mga kaigsunan nini matud pa dinhi sa Roma, hallelujah, Roma 10:17 mga igsoon, kung atong basahon ang Bible mga kaigsunan, ang pagtuo di ay mga kaigsunan matud pa sa Roma 10:17 nga ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe sa Dios. Hallelujah. So ang pagtuo di ay mga kaigsunan ngadto sa Dios nagagikan di ay kana sa pagpamati o sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios igsoon. Hallelujah. So kung atong basihon mga kaigsunan, si Abraham mga kaigsunan base sa Old Testament mga kaigsunan, kung atong basahon ang Genesis maigsoon nga wala dayon mutuo si Abraham sa Dios. Ang atong makita diha maigsoon gigala nga sa dihang nadawat nakadungog sa mensahe si Abraham, nakadawat og mensahe ngadto sa Dios mga kaigsunan, diha padayon siya motuo sa Dios maigsoon. So bisan karon sa atong kapanahonan mga kaigsunan, dili kita basta-basta motuo. Kita mga Kristohanon mga kaigsunan, hallelujah, dili kita basta-basta motuo kang bisan kinsa lang mga igsoon. Pero kung kitang mga Kristohanon mga kaigsunan, Kristohanon o dili Kristohanon, kitang tao mga kaigsunan, hallelujah, sa atong kapanahonan karon, kung makadungog kita pulong sa Dios mga kaigsunan, mataw dayon ang pagtuo mga kaigsunan sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing mga igsoon. Mao kadto si Abraham mga kaigsunan nga nakadawat siya mensahe sa Dios. Hallelujah. Ang pulong sa Dios nagaingon nga biyahe kining imong gipuy-an ug adto sa hallelujah, adto sa nasod nga akong padtuan kanimo. So ang atong makita maigsoon nga si Abraham sa diyan nadawat niya ang mensahe sa Dios, wala dayon siya motuo, pero atong makita mga kaigsunan nga iyang hallelujah pamalandungan nga ang pulong sa Dios mga kaigsunan
tinuod gayud maigsoon. Kay ang Dios dunay tulo ka prinsipyo mga kaigsunan nga atong makita ang kinaiya sa Dios. Igsoon nagigala. Ang kinaiya sa Dios mga kaigsunan dunay tulo ka butang nga atong hallelujah makita ang karakter sa Dios igsoon. Hallelujah. So ang una ka dunay tulo ka butang, ang una mga kaigsunan nga karakter sa Dios igsoon nagigala nga atong makita. Una nga butang, ang Dios dili mausab. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos sa walang katapusan. Ibutang gayon sa atong hunahuna kung ang pulong sa Diyos, kung nakadawat kita pulong sa Diyos. Hallelujah. Kung nakadawat kita og asaad sa Diyos sa atong kinabuhi. Hinumdumi igsoon nagigala nga usa ka butang ang kinaiya sa Diyos may igsoon. Kining gitawag og ang Diyos dili mausab. Magkinaunsa man ang kinabuhi. Hallelujah. Magkinaunsa man ang dagan sa sitwasyon sa atong kinabuhi, hinumdumi nga ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob mga kaigsunan, ang karakter sa Dios nga amahan mga igsoon, hallelujah, hinumdumi kanunay nga ang Dios dili mausab. Hallelujah. Praise the Lord. Sumao na ang karakter sa Dios, nga gusto sa Dios nga ato kining tuuhan. Kaya ang atong tema, pagtuo mga kaigsunan. So sa karon nga panahon mga kaigsunan, kinahanglan ang atong hallelujah paglakaw diya sa Ginoo. Hallelujah, kining gitawag og live by faith. Hallelujah, ang atong hallelujah pagkinabuhi diya sa pagtuo sa Ginoo, walk by faith mga kaigsunan, ang atong paglakaw sa pagpangalagad diha gayud sa Ginoo. Dalaygon ang pulong sa Dios. So ang una nga butang mga kaigsunan nga atong makita sa kinaiya sa Dios igsoon ug higala, kining gitawag og ang Dios dili mausab. Mao kanay karakter number 1 gayud natong hinumduman sa atong pagkinabuhi karon mga kaigsunan. Isip hallelujah Kristohanon mga kaigsunan, isip hallelujah mga tao nga niluwas mga kaigsunan diha kang Kristo pinaagi sa grasya sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah, usa ka butang ang angay natong hinumduman kanunay. Hallelujah, bisan pag moabot ang tanang, hallelujah, pagsulay sa tong kinabuhi, bisan pag moabot ang pinakalisod sa tong kinabuhi, mga kaigsunan, ug bisan unsa nga may tabo sa tong kinabuhi, kinahanglan mo baro gayud kita sa atong pagtuo diha sa Ginoo ug hinumdumi ang saad sa Dios kanunay mga kaigsunan nga ang Dios, ang kinaiya sa Dios, ang karakter sa Dios dili mausab. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios dili mausab. Hallelujah. So ang yawa mga kaigsunan, kanunay ka nang naningkamot mga kaigsunan nga mo-deceive kanimo mga kaigsunan pinaagi sa paglingla. Hallelujah, kay karon nga panahon mga kaigsunan ang atong hallelujah kinabuhi kanunay nagamonitor ang yawa mga kaigsunan aron sa paglipat kanimo mga kaigsunan kay niya kita sa panahon karon hallelujah sa kining gitawag og deception mga kaigsunan nga mawala gayud kita sa atong hallelujah pagpangalagad paglakaw nato diha sa Ginoo igsoon. So naningkamot usab ang kaaway sa Dios hallelujah nga mawala gayud kita. Pero ang pingi ang atong hallelujah ang imong pagtuo diya sa Ginoo mga kaigsunan ug hinumdumi kanunay ang pulong sa Dios, ang kinaiya sa Dios nga dili siya mausab. Hallelujah. Dili siya mausab igsoon. Mao bitaw ang atong hallelujah mga pag-ampo sa Ginoo usahay mga igsoon. Ako sa akong mga pag-ampo kanang personal nga devotion mga kaigsunan. Hallelujah. Nga mag-ampo ako sa Dios. Ginoo, himoa kining akong panghuna-huna kanunay kanang gitawag og godly perspective igsoon. Unsay pasabot sa godly perspective ba igsoon? Hallelujah, Diyos nun nga pagpanglantaw. Kay nga naman, ang yawa mga kaigsunan, hallelujah, dili na to makita, evil spirit, ang yawa, o walay nakakita sa yawa, apan ang batol sa, hallelujah, ang batol na to nga Kristohanon, ang yawa nagalihok sa atong huna-huna. So, godly perspective, kanunay, hallelujah, ang akong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Kay nga naman, hallelujah, kung godly perspective mga kaigsunan, kanunay kita maghuna-huna sa mga butang espirituhanon, kanunay kita maghuna-huna sa mga butang, hallelujah, langit nun igsoon ug higala. So ang atong Dios nun nga pagpanglantaw, hallelujah, maoy mo pairal ug maoy, hallelujah, dominar sa atong kinabuhi igsoon ug higala.
godly perspective mga igsoon. Hallelujah. Diyos nun nga pagpanlantaw sa atong paglakaw diha sa Ginoo. Kining gitawag walk by faith. Hallelujah. So, ang atong pagtuo mga kaigsunan diha sa Ginoo, sama kang Abraham mga kaigsunan, sa dihang nakadawat siya minsay sa Dios nga ipabiya matud pa sa pulong sa Dios sa Genesis mga kaigsunan nga biyahe kining imong nasod ug adto dito sa nasod nga akong pagaadtuan kanimo. So si Abraham mga kaigsunan, wala siya magduwa-duwa nga ang Dios duna pa gayoy. Hallelujah. Plano ang Dios sa iyang kinabuhi nga mas nindot pa sa iyang gipuy-an karon. Hallelujah. So, hallelujah, ang pagtuo ni Abraham maigsoon, nataw kini sa iyang hunahuna ug sa iyang kasing-kasing nga dunay mas maayong plano ang Dios kaniya uban sa iyang hallelujah asawa igsoon gigala. So atong makita si Abraham mga kaigsunan nga misunod gayud siya, mituo gayud siya, duna gayud say dakong pagtuo ngadto sa Dios igsoon. Hallelujah. So ang ikaduha nga atong makita mga kaigsunan sa karakter sa Dios or sa kidaiya sa Dios mga igsoon, kining gitawag og ang Dios dili mopakyas mga kaigsunan. Dili mapakyas ang Dios. Hallelujah. So sa atong makita, hallelujah, si Abraham sa diyang miabot na siya sa yuta nga gisaad sa Dios nga pagaadtuan kaniya kanang katong yuta katong gitawag og Mesopotamia mga kaigsunan. Hallelujah. Dito ang Dios nagasugod og panalangin kang Abraham mga igsoon. Sa diyang nadawat na sad niya ang minsay sa Dios nga makabaton sila og anak uban kang Sara mga kaigsunan. Hallelujah. Sa ilang hallelujah pangidaron mga igsoon, hallelujah, usay miabot sa ilang huna-huna, miabot ang pagduha-duha sa ilang kinabuhi. Kay nga naman mga kaigsunan, hallelujah, tungod sa ilang kahimtang mga igsoon, miabot ang pagduha-duha sa ilang hallelujah, miabot ang pagkatawhanon mga kaigsunan, miabot ang pagkatawhanon o pagduha-duha sa ilang kinabuhi nga dili na sila makabaton og anak mga kaigsunan tungod sa ilang sitwasyon. Pero hinumdumi mga kaigsunan nga ang kinaiya sa Dios mga kaigsunan, kung musulti siya diha kanimo, kung musaad siya diha kanimo mga kaigsunan, hinumdumi ang kinaiya sa Dios mga kaigsunan, ang kinaiya gayud sa Dios, ang Dios dili mopakyas. Dili mopakyas igsoon. Sa ilang pagpanglantaw ni Abraham uban sa iyang asawa nga si Sarah mga kaigsunan, hallelujah, atong makita, hallelujah, nga ang pulong sa Dios wala dayon matuman mga kaigsunan. Gani matud pa dinhi sa Biblia mga kaigsunan nga ang ilang pagtuo gisulayan sila igsoon. Kining gitawag og test of time mga kaigsunan. Dunay niabot nga pagsulay sa ilang kinabuhi, test of time igsoon ug gigala. Gitistingan ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Hallelujah. Gitistingan sila sa Dios mga kaigsunan nga pinasikad mga kaigsunan. Hallelujah, sa ilang kahimtang mga kaigsunan. Pero hallelujah, atong makita mga kaigsunan nga hallelujah, ang saad sa Dios wala dayon matuman maigsoon higala. Gani matud pa sa Biblia mga kaigsunan nga miabot kining 25 years. Ay dayon matuman or natuman ang gisaad sa Dios kanila igsoon. Hallelujah. So atong makita ang kinaiya sa Dios mga kaigsunan, pinaka-importante hallelujah sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios maigsoon nga makahibalo kita sa karakter o kinaiya sa Dios mga kaigsunan nga atong gialagaran. Una nga atong makita sa kinaiya sa Dios, ang Dios dili usab. Ang ikaduha mga kaigsunan, ang Dios dili mopakyas igsoon. Sa gihang mga kaigsunan, hallelujah, matud pa dinhi mga kaigsunan, ang pagtuo pagasulayan gayud, test of time mga igsoon. Ang saad sa Dios kang Abraham wala dayon matuman. Hinuon miabot pa kini og 25 ka tuig, 25 years. Hallelujah, usa kini natuman maigsoon gigala. Hallelujah. 25 ka tuig una kini natuman. Ang pagtuo ni Abraham gisulayan sa panahon mga kaigsunan. So doon ay mga panahon sa itong kinabuhi mga kaigsunan nga
hallelujah, pagasulayan ang atong pagtuo atubangan sa Dios igsoon. So nining panahon na mga kaigsunan matud pa dinhi kung ang Dios maghatag kanimog saad mga igsoon, una kini matuman moabot ang mga pagsulay aron pagmulda sa atong mga kinaiya. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios nining kahaponon mga igsoon. So ang tuyo dai sa pagsulay mga kaigsunan kining gitawag og pagmulda sa atong mga kinaiya. Kay nga naman duna pamantay hallelujah mga kinaiya mga kaigsunan nga angay nato paga-usbon igsoon gala. Duna pa kitay mga karakter nga gikan pa sa hallelujah bunga pa sa atong pagkatawhanon mga kaigsunan nga kanunay kini nato hallelujah kinahanglan nga ato kining mamulda og mawala og makita mga kaigsunan sa Dios nga duna natay hallelujah kausaban sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo mga kaigsunan. So ato ding makita mga kaigsunan nga ang pagsulay day mga kaigsunan pagasulayan usab hallelujah pagasulayan gayud usab kita mga kaigsunan tungod sa atong hallelujah mga kinaiya mga kaigsunan o ang matod pa dinhi mga kaigsunan nga ang tumong og tuyo nini aron sa pagmulda sa atong hallelujah mga hallelujah karakter mga kaigsunan. Hallelujah. Padayon ta nagpangita ka og mga panalangin apan ang Dios nagapangita usab og maayong kinaya aron ang iyang ihatag kanimo dili mausik. So, may igsoon, nangita kang panalangin. Nagsigit ang ampong panalangin. Blessings, mga kaigsunan. Ilabi na sa atong panahon karon mga kaigsunan nga nakakita sa panahon sa pandemya, mga kaigsunan. Gani kung magisgot kita og pandemya, daghan kay mga tao, halos ang mga tao karon mga kaigsunan, nag-ilaid gayud sa kagutom, sa kalisod, sa kagwadod, sa kapobrehon. Hallelujah, og halos karon mga kaigsunan bisan pa ang mga negosyante mga kaigsunan hallelujah nagaagulo gayud mga igsoon hallelujah sa tumang kalisod mga igsoon nga naman hallelujah ang negosyo karon igsoon hallelujah kasagara nga bankrupt mga kaigsunan na hurot ang kapital halos ang mga puhudan ulos mga inutang mga kaigsunan unya ang palaliton igsoon ug gigala hilabihan gayud hallelujah kamahal mga igsoon. So ato bang makita mga kaigsunan nga kanunay gayud kita nagapangita hallelujah sa atong hallelujah panginahanglanon mga kaigsunan ilabi na kining gitawag og daily needs mga igsoon kining adlaw-adlaw nato mga panginahanglanon panginahanglanon igsoon igala. So matud pa sa Bible mga kaigsunan hallelujah nga nagapangita ka og panalangin apan ang Dios nagapangita usab og maayong kinaya aron ang iyang ihatag kanimo dili mausik igsoon. So importante mga kaigsunan nga ang atong kinaiya hallelujah ang atong karakter ang atong batasan mga kaigsunan batasan na kini diha kang Kristo mga kaigsunan hallelujah. Ang atong kinaiya mga kaigsunan ginamulda kini sa Dios usa pa niya ihatag ang dakong panalangin para kanato mga kaigsunan para kanimo igsoon ug igala tungod kay ang Dios nga mahal nga tuwa sa langit dili siya gusto nga mausikan kana ang nga maong panalangin igsoon hallelujah. So gimulda ang atong karakter igsoon kung hallelujah nangalagad ka sa Dios may igsoon hallelujah praise the Lord. So mato pa dinhi may igsoon niini nga pagsulay nagkinahanglan ta og pailog hallelujah. Si Abraham adunay insakto nga pagsabot mao nga misalig hallelujah siya sa Dios. Ang tao nga adunay insakto nga pag-ila kinsa ang Dios dili gayud magduha-duha sa pulong sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Si Abraham ato bang makita ang karakter ang kinaiya ni Abraham mga kaigsunan nga aduna say insakto nga pagsabot mga espirituhanon nga pagsabot mga kaigsunan hallelujah hallelujah gitawag siya mga kaigsunan gitawag kini hallelujah og espirituhanon nga hallelujah pagsabot hallelujah diha sa pulong sa Dios igsoon dalaygon ang pulong sa Dios. So hinumduman mga kaatong hinumduman mga igsoon hallelujah ang mga kinaiya sa Dios gipahinumduman kita sa pulong sa Dios hallelujah nga nagkinahanglan kita og pailog sa atong panahon
sa atong sitwasyon, sa atong kahimtang, hallelujah, sa imong mga, hallelujah, sitwasyon karon igsoon higala. Nasayod ako mga igsoon nga tanan, halos ang tanang tao karon igsoon, walay tao nga, hallelujah, wala mapiktuhi, hallelujah, sa atong kahimtang igsoon ug higala, halos gayud tanan may kaigsunan, hallelujah, naagayoy, hallelujah, mga dagko nga, hallelujah, gipas-an nga mga problema igsoon ug ang uban manggali igsoon higala nga ang uban mga igsoon nga nibigay na sila mga igsoon, hallelujah, tungod kay wala sila'y pagtuo diha sa Ginoo, hallelujah. Atong makita mga kaigsunan, ang ikatulo ka butang mga kaigsunan, ang tulo ka kinaiya sa Dios kining gitawag ang Dios dili mamakat igsoon gala. So tulo ka butang ang atong makita igsoon. Una, ang Dios dili mausab. Ikaduha, ang Dios dili mupakyas. Ug ang ikatulo mga kaigsunan, ang Dios dili mamakat igsoon gala. So ang Dios dili mamakat, mao bitaw ang pulong sa Dios nagaingon diha sa Juan 8:32 may igsoon ug gigala nga, hallelujah, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan, hallelujah. You will know the truth and the truth will set you free mga kaigsunan. So mahibalo kamo sa kamatuoran. So ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Ug ang yawa mga kaigsunan, hallelujah, maoy, hallelujah, ang yawa mga kaigsunan, ang kinaiya sa yawa mga kaigsunan gigala, maoy, hallelujah, numero 1, bakakon mga kaigsunan. Matod pa sa Juan 8:44 nga siya ang amahan, hallelujah, nga siya ang amahan nga bakakon maigsoon higala. So balik ta kang Abraham mga kaigsunan, sa dihang natawo na si Isaac mga kaigsunan, hallelujah. Matod pa ni Abraham mga kaigsunan nga wala muundang, hallelujah, ang kinabuhi, ang pag-abot ni pagkatawo ni Isaac mga kaigsunan, ato pagayong makita igsoon ug gigala nga ang Dios, hallelujah, nagapangita pagayod og kanang kinaiya. Gimulda gid pag-ayo si Abraham mga kaigsunan, gani matod pa sa Dios mga kaigsunan nga si Isaac mga kaigsunan, kung mubasa ka sa Hebrehanon mga kaigsunan nga si Isaac i-offer ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. So sa diyang atong makita si Abraham mga kaigsunan nga gitistingan gayud si Abraham pinaagi sa pagtuo, ang iyang pagtuo ngadto sa Dios mga kaigsunan. Sa diyang iyang gi-offer ang bata mga kaigsunan, hallelujah, iyang gidala sa bukid mga kaigsunan aron kini iyang ihalad ngadto sa Dios. Sa diyang iya nang gigapos ang bata mga kaigsunan, sa diyang gipahimutan na ang bata diha sa, hallelujah, tungtunganan, hallelujah, mga igsoon. Atong makita nga sa dihang mikuha na kutsilyo si Abraham mga kaigsunan aron iyang patyon ang bata, hallelujah, ayha pa niya nadunggan ang tingog sa Dios igsoon ug gigala nga miingon ang Dios nga, Abraham, gikahimutan ko ikaw, nakita ko na ang imong pagtuo kanako. So sa dihang nakita, nadunggan ang tingog sa Dios ni Abraham mga kaigsunan, hallelujah, og nakita ni Abraham nga dunay karmiro nga i-offer, hallelujah, sa Dios mga kaigsunan, ayha pa nakita, ayha pa nailhan mga kaigsunan ang pagtuo ni Abraham ngadto sa Dios mga kaigsunan. Kay ang hunahuna ni Abraham nga ang Dios mo'y naghatag nining bataa, so ang Dios usab muhatag, dunay kapasidad ang Dios sa pagbanhaw niini igsuon. So na-title og natituluhan gayud si Abraham nga kining gitawag the father of faith mga kaigsunan, amahan sa pagtuo, hallelujah. Kung maghisgot kita sa panahon mga kaigsunan ni Abraham mga kaigsunan, hallelujah, matod pa dinhi sa Hebrehanon mga kaigsunan nga kung unsa gayud kining pagtuo, matod pa dinhi sa uno, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butag nga atong gilauman nga dili makita mga igsoon, hallelujah. So maghisgot kag pagtuo mga kaigsunan, kining nahisulat dinhi sa Old Testament nga gipanggamit sa Dios mga kaigsunan, kini mga propeta mga kaigsunan nga gipanggamit sa Dios, pulos ni sila adunay pagtuo sa Dios, hallelujah. Bisan pa sa New Testament mga kaigsunan, kining mga tawhana, hallelujah, nga gipanggamit ni Kristo mga kaigsunan sa New Testament mga kaigsunan, puno kini sila
pagtuo sa Dios igsoon. Hallelujah. Bisan pa sa mga panahon sa mga apostolis, mga kaigsunan, sa dihang niabot ang pagpanglutos kanila, mga kaigsunan. Hallelujah. Wala gayud sila ni angkla sa ilang pagtuo ngadto sa Dios igsoon ko. Bisan pa gi-torture sila igsoon, bisan pa og gipamatay sila, mga kaigsunan. Pero atong makita igsoon og gigala nga wala gayud sila mubuhi. Hallelujah. Sa pagtuo ngadto sa Dios, mga igsoon. Matong panini sa Hebreanon 11:35, may igsoon atong basahon, tungod sa pagtuo nahibalik ngadto sa mga babae ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw, ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, ang uban midumili sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi, may gibugal-bugalan o gilatos. Hallelujah. Ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan, gibato sila, gitunga, pagabas o gipatay pinaagi sa espada, naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karniro o kanding, kabos sila gilutos o gidaog-daog, dili angay ang kalibutan alang kanila, naglantaw sila sa mga kamingawan o mga kabungturan, naglatagaw sila sa mga kamingawan o mga kabungturan, sama sa mga layas, nagpuyo sila sa mga langog o mga lungib. Dalaygon kayo ang nabuhat nining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Hallelujah. Dalaygon ang gibuhat nining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo ngadto sa Dios igsoon. So sa atong kinabuhi karon may igsoon, kung lantaw kita sa atong panahon karon igsoon, hallelujah. Bisan pa sa panahon, hallelujah, nga kining gitawag o kining nadini sa Bible bitaw, mga kaigsunan, kining pag-abot sa kining atong sitwasyon karon, mga igsoon, kining pandemya, mga kaigsunan, niya nata sa panahon sa kabul-anan, mga igsoon. Niya nata sa panahon sa mga kagul-anan sa atong kinabuhi. So atong bantayan ang atong kaugalingon, ang atong pagtuo ngadto sa Dios igsoon higala, nga sama sa gibuhat sa mga apostolis, mga kaigsunan, nga ang ilang pagtuo sa Dios, mga kaigsunan, wala mausab, wala sila musibog. Bisan pag gibugal-bugalan sila, bisan pag gilato sila, bisan pa o gigapos o gibanlod sila sa bilangguan, gipamiriso, injustice ang ilang kahimtang, bisan pag gitorture sila, mga igsoon, bisan pag gibato o gitunga, pagabas o gipatay pinagi sa espada, bisan pa, mga kaigsunan, hallelujah, nga gibuhis or ibuhis nila ang ilang kaugalingong nga kinabuhi, hallelujah, wala gayud sila, hallelujah, mubuhi sa ilang pagpangalagad sa pagtuo sa Dios igsoon ng igala. Mao kini ang importante sa atong kinabuhi. Kitang mga Kristiyanon, mga kaigsunan, or bisan pa ang mga, hallelujah, dili ka Kristiyanon, may kaigsunan, kung ikaw nakakita o nakabati karon, mga kaigsunan, kinahanglan nga aduna gayud ikaw, hallelujah, dakong pagtuo sa Dios, sama sa pagtuo kang Abraham, sama sa pagtuo sa mga apostolis, mga kaigsunan, kay kung musugot ka og dili, mga kaigsunan, muabot gayud ang panahon nga mas malisod kaayo, mga kaigsunan, hallelujah, kining gitawag, mga kaigsunan, og hallelujah, matod pa dinhi, mga igsoon higala, kining gitawag og hallelujah, kining one government, mga kaigsunan, hallelujah, matod pa dinhi, mga kaigsunan, nga muabot ang panahon, matod pa dinhi sa Revelation, mga kaigsunan, chapter 13, mga kaigsunan, hallelujah, praise the Lord, atong basahon ang gipadayag 13, mga igsoon, hallelujah, atong makita dinhi nga labi na dinhi sa 16, may igsoon, 13, 16 paingon sa 17, paingon sa 18 igsoon, mato pa dinhi nga gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila ug dili inila, dato og kabos, ulipon ug dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang, hallelujah. So moabot ang panahon, mga kaigsunan, kining gipadayag sa Bible, mga kaigsunan, dinhi sa Bible prophecy, mga kaigsunan, dinhi sa Revelation, mga kaigsunan, moabot gayud kining panahona, mga kaigsunan, kung dili nato ni maabtan karon sa atong henerasyon, mas moabot pa kini, mga kaigsunan, sa
hala sunod nga henerasyon sa atong hallelujah kinabuhi sa atong mga kaanakan mga kaigsunan. Hallelujah kung dili kita makaagi karon niini mga kaigsunan, pero hallelujah moabot gayud kini nga mga propesiya mga kaigsunan dinhi sa Bible igsoon higala. Kay nga naman ang Dios mga kaigsunan dili siya kabalong, hallelujah dili siya mamakat. Ang kinaiya sa Dios dili siya mamakat. Ikaduha, ang kinaiya sa Dios dili gayud siya mopakyas, ug ang ikatulong mga kaigsunan dili gayud siya mausab igsoon higala. So atong makita mga kaigsunan nga gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila ug dili inila, dato ug kabos, ulipon ug dili ulipon, diya sa tuo nilang kamot ug agtang mga kaigsunan. So hallelujah. Kini nga panahon ng mga kaigsunan, kining gitawag na kini mga kaigsunan og one world leader maigsoon. One world government maigsoon higala. Nga wala na tay kadaghanan. Wala na tay kapaingnan mga kaigsunan, wala na tay kataguan ini mga kaigsunan kun dili ang gipangita sa Dios atong kinabuhi nga mamulda ang atong kinaiya, mamulda ang atong pagtuo diha sa Ginoo nga bisan pag itorture ang mga Kristohanon mga kaigsunan, dili nato ibaylo mga kaigsunan. Hallelujah, ang atong pagpangalagad ngadto sa Dios. Kay kung musugot kag sa dili igsoon gigala, moabot gayud kining mga panahona. Kay nga naman nahisulat na di sa balaang kasulatan, Revelation chapter 13 verse 16, gipugos sa mananap nga mapatikan